Job 23. Si Job miingon, ipalanog ko gihapon ang akong mulo ngadto sa Dios. Dili ako makapugong sa pag-agulo. Maayo unta ko nasayod pa ako kun asa ko siya hikaplagi. Ug nasayod ako kun hain siya. Isulti ko kaniya ang akong mulo ug ipadayag ko ang akong mga katarungan. Buot ako masayod kung unsay iyang isulti o unsaon ako niya pagtubag. Gamiton ba sa Dios ang tanan niyang gahom matuk kanako? Dili, mamati hinuon siya samtang magsulti ako. Dili ako limbungan, makapadayag ako sa akong katarungan at tubangan sa Dios. Hukman niya ako nga wala gayoy sala. Gisusi ko ang silangan apan wala didto ang Dios, ug wala ko siya hikaplagi sa dihang gisusi ko ang kasadpan. Ipangita ko ang Dios diha sa amihanan apan wala ko siya makita, ug miadto ako sa habagatan apan wala ko gihapon siya makita. Apan nasayod ang Dios sa tanan kong lakang, kun sulayan niya ako, makaplagan niya ako nga putli sama sa bulawan. Gisunod ko kanunay ang dalan nga iyang gipili ug wala gayud ako magsimang-simang. Gituman ko kanunay ang gisugo sa Dios ug gitipigan sa akong dughan ang iyang mga pulong. Wala siya'y pagkabalhin, walay makasupa kaniya o may makapugong kaniya pagbuhat sa buot niya. Tumano niya ang iyang giplano alang kanako. Kana usa lamang sa daghan niyang mga laraw. Busa mangurog ako sa kahadlok sa iyang atubangan. Gikuha sa Dios nga labing gamhanan ang akong kaisog. Ang nakahadlok kanako mao ang Dios o dili ang kangitngit, bisag butaan pa ako sa kangitngit.